Pwede na tayo makapili og silbihan, tay? Dili. O dili na kamo mahimong muatras pa. Loko. Dili na kamo makagawas dinhi sa inyong nahimutangan. Unsa? Unsay buti mo ipasabot, Unsa ba tay? ito may pasabot tayo? Tay, O di pasabot. tay. Bisan pa o dili mo makauyon sa iyong trabaho. Dili na kamo mamahimo mo back out. Kay unsa man among trabaho gini ni tay? Bitaw tay. Anong mingon man ka nga? Bisan pa og di mi makauyon. Ano man tay? Bitaw. Ang inyong silbihan o kalagaran, dili sama kaninyong ordinaryong tao. Ha? Sama siya tay. Silbihan ninyo ang usa ka manananggal. Unsa? Hinaya inyong tingog! Dili pwede. Hinaya inyong tingog! Huwag makapauli. Hinaya yung tingog kay tingali mangmata sila. Tagkan sila na ay aswang. Kapre, sigbin, tikbalang, mamamarang, duwindi, ug uban pang nilalang nakikan dinis ato. Tay, gano'n ko ni? Ganong, karoon naman kamusulti O ay. napay daghan nga bisita si Boss. Sa gikaingon ko na, iyang mga kaliwatan nga sama niyang nilalang. Magkayusa sila alang sa kapistahan din. Usbon ko sa pagpaymaw ninyong tanan nga aniya din ang nagagikan sa lain-lain nasod nga mga nilalang. Sama sa gitawag nila Black Duke sa England, Kirby sa Scotland, Minotaur sa Greece, Gargoyle sa England, Arachne sa Greece, ug sa Centaur, ug uban pa. Nanganisad! Miyawang na sad! Hindi na mo kayo ang trabaho din kitay, uy! Dili lang kitay, uy! Basta kanimong gipanginganan, uy! Murag imposible kayo, pero matod ni mo tinuod! Katuhuan dili man ni tay. Katuhuan man o dili alang kayo. Apan kinahanglan mong moto tungod kay maog yung kini ang may tabo ninyo din Mugti sa kantidad kay inyong matawad. O mahimo ko pa ka ng dublihon. Sa ako nang gikaingon kung maayo ang iyong performance sa trabaho. Kung maka-appreciate sa inyong serbisyo ang mga bisita, niya ang pinaka-importanteng instruction. Pagpimang paminaw mo humayo. Sa gayon na inyo na silang ikatubang. Kung magsilbi na mo nila, ayaw gayon pagtanaw sa ilang mga mata. Ha? Nga naman tay. Nga naman tay. Basta, tumana lang yun ako pimang. Likay ang pagtanaw sa ilang mga mata. Dili mo magpagahi sa inyong mga Dinhi magkaton mo sa pagtuman kung unsa may pimangno. Magtuman kung unsay angay o dili. Dili mahimo dinhi ang matinumanon sa gusto. Makaton kang musunod sa balaod sa trabaho. Kay ug magtuman ka sa imong gusto, mamatay ka. Oh my God! Di na ko, back out ko, muli ko! Di ko! Ako sad, mauli sad ko, back out sad ko! Bahala na ng $500,000 niya! Magawasak ko! Ano ka na, gipagip ka? Ayun, sama paliwin. Ayun, sama. Inyo silang gipugaw. Nakamata sila sa dili pa oras nga ting mata nila. Sunod ka mo kanako. Kay tutuan ko ka mo sa ngayon wadong
pagsugod sa iyong trabaho, unyang alas 12. Sunod mo na ko. O pagkahuman, ikahimamat na ninyo ang boss. Ginoo ko, ayaw namin masandi. Guys, o sa man, nasabtan ba ninyo ang tanong instruction? Kinahanglang masabtan. Kinahanglang masabtan. Tungod kay di naman tamay mong bugawas din eh. Di naman ta din eh. Ato na lang i-challenge ang ato kaugalingon sa pag-atubang sa hagit karon sa to trabaho. Tanay, pero... Paminaw mo. Usa ko na ito itong una. Huwag tayo mahimo pa ini. Di kita magkahimo mga mo, baka ta. Kung gusto ito makaulis sa itong pamilya, tumanon tayo lang balaod. Ingo man ang ilang pahimang, no? Nasabtan ba? Basta ko. Pagila ko eh. Nanglan nga, magmay sugon na ta. Ngayon sa natin nga, mga tubang na ko na nato, si Bus ka ron. Hala, Oh, nainagpaingon din eh. Tigawang. nakatuksido man na siya kap. Nagkaw. Disimti mong kaayo. Nakatiktak og sapatos. Mayong pag-abot kayong kanin. Ang yang tingog. Huwag si tatay ang tingog. Oh, ako kini. Oh, yapon tay. Ako ang iyong boss. Hala, siya na yung Nagyapon siya ng boss. Ingon pa Si siya na. tatay na po'y boss. Ang boss ang si tatay ko, Sara. Tay. Ay, sorry. Maing gabi, Bus. Mayong gabi. Dili na ko magdagkalugsod, di ba? Naibaw na mo sa iyong buhaton. Tuwa na ang kusinero. Andam na ang mga pagkaon na inyong iserve sa mga bisita. Siya na'y bahala buhat ng sensasyon. Good luck. Ikaw. Ako? Kausan ako mo sangpit. Focus yun. Sorry. Yes, chef. Kining plate imong ihatod sa table number 1. Seat number 6. Yes, chef. Ug ikaw, table number 2. Seat 9. Ikaw, table number... It's time! Anda mo! Focus! Sila mo hitsura. Pinagawa nila. Servers! Now na! Kara po'y akong silbihan. Kalain sa iyong hitsura. Yes. Gana ay mga gaway nga bitin.